Camera rolling, pinagpeperma ti daga. Take one. Nagadayo, nagagapo, nakpay jadi. Mare! Bamban mo ko. Mare! Basta lukatam, din damdamaginin. Lukatam. Partahan marikit ni ko dato yin. Ayun. Ay, si Kamit kaya mare, may pagkarabi. Umanig. Alam mo, ni ka, kadigdigos ko si ka. Ano, nagkiman ti balay yung kumari. Uy, natin ti balay-balay. Anang klase nga, balay dato. Balay, mare. Apo, Diyos ko. Kasi, ang narugit dati pagtugawa dito. Ay, ama, narugit mare, magtugaw ka lang na. Ikaw, Narugit ka mo laeng. Apo, Diyos ko, mahalipit ni. Agsiksigarilyo, aksi ka ta. May stressakin ka nga mang panpanunot. Anaman dagitan. Ala, kumari ko, swerte mari ta. Ay, napili aksamin at paypay so tay tagtaga-inip kon. Kung ate mare, Ana. agi pinagtungtungan tati daga ni lulam. Anak mo tikitutin. Magkais is buwak man. Nanaman dagit. Ala mare na nga, ala na nga ba kay kaso mare. Aji nga inlaban ni inang mo kijay, jadi, di nga ito mambantay. Yaman pay apo. Oh, Diyos ko, dati nga balay yung mapadakpil mo dati nga balay tata. At dati bolten mo tayo mare. At mare. Ay, awan gayang ballpen ko mare. Sikat Ay, ballpen mo. Awang nga rod nga, anak katugong. Pure ka, ballpen. Ako paspasan mare, ti ko agunggunay ka nagadupe nga sa asikaswok, abaw na kita dagdaga. Agure ka agit ni. Kita ma'am. Kuik pa, ana alaik dati ballpen ko tinin. Ti pagpatpataya ti wedding na po detoy. Ako papataya ka pa wete. When mare, kumpiang kalot ti remor itay. Ako Diyos ko, basta kahit kumutabadong si ka. Ay, napintas. Oh, Di badok lang. Kung Kung sarsiripin aki kadigdigos ko ang underwear ko. Ati lang badong pinapintas, tatakita mo. Siya nga, napintasak haan. Haan Malix na kalatik balang. lang ma. Palag, kinina, mare. Aga magagurdo. Nakangangaw ka matlat ta, ayan. Ako nagbaliwak mari, sipod pa idi nagapuna di Amerika. Kita mari ko pirming sumang pitak ti Philippines ki isunod unang ato. Tatarapa mo tamis stress. Makasangsaya tak idi na Pudot kita ti ka panay. di kwaji TV Patrol. Pirming nga nabagyo kayo ano? Agorit kitang taman dito. Ay tam ipakas ng beat man datan ta baka may barsak ko ato nga ta. Ni ala, kung umit kang samit mare. Mari tapas pasali ato ko hanga pagsayatan ang tanga laptop ko dati dagat pagsayatan tata. Kita man mari, basta man ata nuno ko te badagan attorney. Sino ating ang kuan at nagapon na. Turayong, naturni nga Ay, turayong. nagapon. Ay, Diyos ko, nagadunga pa pila nga pirma ang mari. Ngim, at tungtong pa pala mari bago mapirma ang dato. Napagtungtungan ta mare. Nagpudot mare, kahit mag-retreat pa. Haanin sanaya ko, tapudpudutin na, tapos na pala agpudpudo nga talaga. Agpudpudot sa bala, di pudpudutin mare. Pudpudutin to ulok ko mari tata. Dumaga sa kita ni kinisuping. Kahit anak ko na mare. Sininger ko ate ajing ngay kuwati dagdagang. Wala, nervyosak si ka. Tinga tatagami mayate. Ate mo ni nangabak mo di kaso. Hanggang ko nagsangsay mari tata. Nagsakan ako mare. Hanggang makasaya ta mari. Sangsay mari. Hasta mari akit Nagsakan na rod mare. sayang ka yung pindas mo mari. Oh, magpintas ko nga kunam. Pero mama nata ni mare. Pero mama ata ni. May paiso nga pirmaan eh. Bitlang mari ata kalong I-check mo pa mari. lang. Bitlang mari. Hasta ni. Ata ni pero mama ata ni. Mano ata nga kopya mare. Ado nga kopya ate mare. Api nilakay mo. Ay, napan nagkalap mare. Diyak amo no sa dino nga Ate pa nga nagkalapan ba. baka tila mapilpirma ang mare. Pirming nervyos at ating talaga Ay na. mapapilsik. Diyak pa na pirmaan di jay, awan? At ini pirmang tingatay na kanina. Talagang umasinso katatama. Yaman ang pay mare. Pagsayatan ta ating duwa. Di apa nga duata. Kajingi bingay ko nga nang ilalakad dati. Ay, ang mabalik nga tabi Ay, mo mga kita. mare! Siya nang ilalakad dati, nagdakil gastos ko. Ay, dure awan pigisik nakita nga papeles no dati Ate, isang bingay mga mo tungtungan mare. ka mare. Ang attorney Ay, ang dita. mabalinti kasta ka mare. Ay, dure. Ay, nga mabalinti kasta kung Ala? dure.
Orag, tinupak ti langit, tindaga, dagita nga ba? Banagang ko. Iso, Awan, kwarta, tiginas-gastos ko dato. Kwarta, tiginas-gastos ko dato. Tanay lakad ko dato. Dagita nga pasamak. No kasta mo lang itong ubraim nga umay mangkot-kotong. Tumalaw ka dito. Yung Iso nga- kurso na. Iso nga routine papanan na dato. Ito, good wata ako. Check na nagasgastos amin dato nga ko. Kumusta nga dagita anak ko nga talupulo nga pagsususwek. Yes, kadamo basi nga matanggap mo, Mare. Apay nagbasikit ka mo katakit kwa 12,000 weekly. Han, ata 50% Mare, kanya di 6,000. Asay. Wow. Basit lang mo gayang mahari. So ta, hanga mabali nga greri Sige nga tata. raw, ito rin ang Ito permaan. yung permaan, Mare. Tingnan, akay ko na kikigtutin ang amin mahari. Kita mo. Kita magtagtagal ti boses. Ang dali permaan, Mare. Lisensya dahil tamare. Wo nam amin. Ana, lisensya mo dito nga, ana, agkurkurong. Baita. Kanya mo dati, tanong mo kita ko, Mare. Ako rin ka, 6 months. Ay, 6 years, 2 months. Kung nahanamot dito yung mare, hanap Basta ka basahin mo. Ano ba basahin ka, di ba mo basa? 6 months kung kuna, ay 6 years. Kitang 2 timaawa months. mo ni o. Manuti bayad na jidagam di ko. Ah, 198,000. Ay, Milyon ani okay lang dadag ang basa ka ti ko nang kami kanyan. Naawa na nga kumari mo kumari nga naglalaka. Ado gayam, Mari. Yung tibagim lang ti mari ko 40%. Manuno ko ajay mare. Da mga 500,000 ang mari. Ado ajay mare. Adon ikumpi umunto adati kung kuan ang aming kanya nga Ay, di wag man. basa. Adati pero ma'am authorization nila kayo mo. Ano tagano nila kayo mo? Jade. Jadi, mao nila kayo mga 240,000. Ang malpasin kumare. Ante te bolpen ko itay. Ata ni kumare. Pero ma'am ata takaltas na ata. Makaltasan ti 50,000. Ay daman kaltas nan. Gaga, Kunak no. gagangay na kumare. Ako re ka man mare. 50% ko nam tatay, tatag baling nga 40. Mano nga porsyento man detan? 50,000 kumare. Ay, ang nga mabalin dito yan. Linukwan dito nga paspasamakin mare. Hanak pirtirman. Ti iso mo timbaga ti kwa, torne. Anang itiman ko Ang mga oray nagtagargar ti boses. Ay, Diyos ko, kumare, ora nga makawawat ti kwarta, tada adupay na urnong ko di kwa, di hoy, Amerika, hamo kay tagpermal, oray Bastalit saan. la, hindi paspasama. Ay, Diyos ko. Tumalaw ka dito. Awag di, magbala nga kwa, Tumalaw ka dito. agad na punyata ka, bastos ka, nagadun, Ay, sa natay, ibitisyo, talagang bastos ka. Umay ka man lang, hindi ka martinik man lang. Umay ka dito!